Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ma? Sige. Unya na lang kumulakaw, iniglakaw ninyo. Thanks, ma. Sige, maligo na ko. At di man na sinoy piping kung manaog na ha, ma? Kinuo ko. Di na dyan ko kalikay ni Felipe. Manaog na ng tingali ko daan. At doon lang ko magawa ni Pader sa silong. May pagkanoy da, kay ready ka na? Oh, Diretso lang sa kusina na eh. Maligo lang ko dali. sige, Pader. Dali ra ko ni. Ano dito maabtan og udtos pagpauli. Okay, Pader. Ay, wa man mag-hiskot si Pader sa inahan. Wa pa di tingali magmata. Ay, salamat. Magdali ko kanaog. Pasagod ako kadali, Inday. Diyos ko! Felipe! Kinuo ko! Inday, dali. Tabagan na to ang kauban ni Father. Dali. Sige na. Oo, ate. Ato siya ipabarog, dali. Ay, Noy. Okay ka, Noy? Ay, kailangan pa bang itanong yan? Aray mong kong gitiwasan. Ouch! Parang mabagka ni siya, Tino. Mabakol naman ni siya. Si Bako ka bibibuin lang ko ninyo, kay ako na lang maningkamot barog. Ayaw, pag ginambong. Kidiri mo kaya. Kaya na ko. Kaya lagi na ko. Ginoo ko! Ano na, ma? Luy piping? Mga naman siya. Nahagbong sa hagdanan! Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Good morning, Nang Milagring. Uy, good morning sa nimo diha, Inday. Nadayon og kuyog si Kuya Piping ni Father gahapon, Nang? Ay, uy, ug karon to sila mamauli. Doon ako ipakita nimo mga pictures, ha? Gipadang piping nako gabi sa messenger. Kakiyot ninyong duha, Nang, oy. Mura gid mong mga millennials. Anak man gyud na. Tanawa. Oh. Wow! Oh. Nagtupad gid sila ni Archbishop, no? Ni apa. Naapa. Ninduta ni Kuya, oy. Ay, daghan gyud og istorya o niya inig abot. Nay nanawag, Nang. Tubagaon na, Nang. Uy, kinsa man ni? O man ko makaila ining numero, ha? Kang Father man na, Nang. Ha? Hello? Mayong buntag nang, si Father James ni. Hello, Dre. Nanawag lagi ka. Hain man day si Piping, Dre. Ay, nagkakurat nang ha? Unsa? Ngano, nibuwag ni mo, Dre? Nagpabilin sa syudad, Dre? Nakikita sa iyang uyab sa una? Kuha nang oy, di ami karon sa ospital. Among gida ni Mama si Noy Piping kay nahagbong sa mong hagdanan. Unsa? Ay, ginoo ko. Nganong nahagbong mang intahon, Dre? Unsa mang hitabo, Aray, kasakit. Hinayak ng tingog mo. Mura kang bakang giihaw. Hay naman tos, Patre. Wa pa man mo balik. Mom? Mom? Excuse me, ha? Kanong
Dalho na to ang imong mister sa X-ray room. Oh, Excuse me. Dili na ako sa Mr. Nurse. Imong papa? Nang, kalma lang, Nang. Kalma lang. Naunsa man ni? Unsa man siya, mister? Bro, tubig, bi. Tubig una kay gihangos sinang milagre. Tubig! Kadiyot! Asam ko tubig ini? Kining buwak sa maring. Bro, pagdali, bro. Kinagluspat siya. Ay. Kalma lang. Kalma lang ha. Kalma lagi, Nang. Buhat na ni. Unsa man din siya, sister, ha? Bro, ako pa mo, bro. Pagkuhag tubig ka, pagdali. Tubig una kay gihangos sinang milagre. Asam ko tubig ini. Asam ko tubig. Kini mga buwak sa birhin. Bro, pagdali, bro. Kinagluspat siya. Niya na. Inom na nang. Oh. Ako nang gipahibaw siya ng milagring no eh. Gipagalmagat to na ko kay naratol pag-ayo. Mani si Milagring, pader? Wala na nagkopaniya kay mag-agad pamantas sa resulta sa x-ray. Kung moingon ang doktor nga i-admit ka, kinahanglan yun yung mo ani. Pero basin pa rin maluyang ginuog, di ka lang ipa-admit. Kuan, Unsa man, sakit pa kayo? di naman kayo. Kuan, may gipatumar man tong nahas na ko. Pero muinom pa sa gagbalik atong tambala. O kinahotdan man ang ilang parmasi, ato si mama nangita sa gawas. Nga among inoon mong mama da. Okay naman to si mama na eh. Ako naman untay mula ka, kay bata-bata pa ko. Di man siya ganahan, magpabilin. Kay, tigali unyag, maan lagi ko siya ng imong asawa. Kung gusto kang matug, katug lang ha. Magkapatug man kunutong tambala. Giduka bitaw ko, pader. Sige lang katug lang. Bantayan talang ka. Nakatug na siya na. Narang tambal. Ang bigay at nihatag sa ngas. Uy, nanawag man si Father Ricky ba? Nagusag na bago na. Hello? Kanit, di maklaro. Mugawason ako kay na ako sa emergency room. Hello? Kanit na kayo, Father, ha? Patay. Kipiyaan na sad ko. Ay, naunsa naman tao ni Uy. Oo naman yun ko makalikay ini. Sakit balik na ako. Kadit. Ako pa ang nurse nga. Gisakit na sa ka. Ngano ka? Ngano ni kalit kag ngisi, Felipe? Kuan. Kuan di manggod. Kuan baka nang... Nalingaw lang ko na ito ba? Nalingaw kag yun, no? Ay, di manggod lagi. Kanang parehas manggotang duha nga. Gusto mo likay pero naan pang akong asawa. Unya. Makalingaw din na. Oo. Mura mo gutag. Gikabuangan sa kigayunan. Pues, wa kong malingaw. Ay. Unsa to imong ganingon ganina? Ha? Parehas ng gusto mo likay? Nga sa ato pa, naibaw ka ng ako'y inahan ni Father James. Ay katulang pagparty na mo para sa iyang birthday. Iyamang gipakita na mo ang video sa inyong party.
Dito takan kita. Oh, Mao nga dili unta ko mukuyog ni pader ning iyang pag-anhi. Pero am ko kabalibad. Wa ko makakita og rason aron ikapangatarungan niya. Are, ouch, ni sakit na sa... kadyot. Ouch. Kay ako pa'y bawad ang nurse. Ouch. Ma, Anong dugay ka na balik? kuan man, nagkasugat mi sa doktor ni Piping. Naana ang resulta sa x-ray. Oh, makagawa sa dadi siya dayon. Pa-admit, oy. Ha? Kung bata-bata pagkatingali ko ni Piping, pwede na sa bahay na lang siya. Kaya di man kinahanglan ng operasyon. Terapi raman siya, God. Terapi ko taon. Uy, pahilot na sa ilo, eh. Naidagang manghihilot sa probinsya. Ma, ay ko na. Sa atong hagdanan na ba siya na aksidente? Kunya, sa di na sa tuhagdanan kung nagkiat siya. Ma, yan naman ka. Mura may kasuko lagi kang ni Piping. Ay, nahaso lamang kung maayo ini. Ma, nabaguhan ko nimo ha? Dili ba ingon ana ang mama ang hilanga kung nailhan? Bisan may pagkamaldita ka, manggiluyon ka. Labi ng mga tao nga samang ni Piping. Pero karon, kuhaan lang nimo siya ingnong mirise. Oh, Ngano man ka, ma? Ay, gipanugnaw man hinoon kog maayo, Lida. Pwedeng ihatod ko nimo palihog sa bay. Uy, hala. Nang, init mong ka nang. Gilantan ka. Mao ba? Ay, bantog rang init akong pamati sa ilawom. Pero gipanugnaw ko. Huwag yung ko makasabot, Lida. Kadiyot nang ha, mangita kog akong kauban. Tingali ko niyog matumba ka, di ko kadaog nimo. Sige, Lida. Salamat. Mister, kumusta na siya ng malagwing? Oy, dili ko musugot anang lulong, ha? Pangita og laing mapamalihog ni mo, Lida. Ngano di ko nang? Matiwasan ko nimo. Okay na. Sandi gamay. Sandi gining ulan nang. Ay, salamat. Nang pasensya gid kayo ha nga. Ako ra gyapon nakakuyog ni Lida paghatod nimo nang ha. Unsaong wa may laing mo kuyog? Magpasalamat lang gihapon ta ni Lolong nang. Kulbaan man kung ko ining bata, ah. Dili magtan-aw og unsa ipainom nato. Narato lagid ko bitaw ato na. Narato lagid ko ato. Ako usbunang sorry gid kayo ha. Pag-amping na in town sunod, ha? Lagi nang. Ay, kumusta naman ka ha si Piping? Wa naman mo tawag pag-usab si Padre. Akong tawag ka nang. Mangumusta ko ni Kuya Piping. Actually, wa man siya bali. Pwede na kung yung tas siyang papaulion. Ang problema lang kay dili stable ang iyang mga vital signs. Labi na ang iyang BP. Hala, no? Sa ato pa, ma-admit kit siya, Father? Oh, ma-admit good siya.